Straight to the point. Sa pikas bahin mga higala, karon ang ikawalong adlaw, sumad usa ka semana na human sa pag bombardiyo mga kagalaan sa Israel ngadto mga kagalaan sa Iran nining ilang mga nuclear facilities, mga sukintig paminaw. Nagsugod ni atong Friday the 13th. Ang katog yung attack na gyud nga medyo grabe-grabe mga higalang attack. Kay last year pa nagbinumbahay naman ni day. Namdom ka, last year pa, sige naman. Mo tira og missile ang Israel padong sa Iran. Ang Iran sad mo bawas pod sa Israel. Last year pa ni. Pero kini ilang conflict, more than 40 years na kini ilang conflict. More than 40 years na kini. Kay mo lagi na, kining Iran mahigala di man, although pagkahimo gyud nga state ining Israel, 1948 man to, kining Iran ni ilan is Israel nga state of Israel. Pero pag usab sa ilang regime, wa na sila mo ila. Kay para nila kining Israel kontra ni nila mahigala sa ilang pagtulunan. Imagine ka kagamay ining nasod nga Israel gilibutan ni mahigalag iyang mga kontra. Bita-bita gani karon kay kining sa una, giram gyud na sa una ang Jordan, Lebanon, gitabangan man na Syria, Egypt. Pero karon do na sila. Pero dunay mga militanteng grupo diha nga padayon nga ni attack sa Israel. So kining conflict sa Iran ug Israel dugay na kayo ni. Kay kining Iran ni pahigayon ni og proxy war against Israel mga sukintig paminaw. Duna sila proxy nga kining Hamas nga ni-atake mga higala sa Israel natong October 7 and Iken. Kini sila mga higala proxy kini sa Iran. Ang Iran may nagsupport ani. Dili man na mabakak mga sukitig paminaw giangkon man anila. So ni gira ni sa Israel nga di apa mahigalay ila pong lain pon nga gisuportahan sa Lebanon. Di po ilang gisuportahan sa Yemen, kanang Houthis, ang naa sa Gaza Strip, kanang Hamas. Dito po sa Lebanon, tuwa dito ang Hezbollah. Dito sa Yemen, di po ang Houthis. Dito po mahigila sa Syria, na po diha ang IRGC. So, upat na kabuk ang nagtabang sa Israel. Plus, karon ang Iran mismo, ang ilang principal na gyud, mao nagi ilang gikontra. Nagkontrahay, binakbakay na gyud. Boss. Dunay direktang effect kini sa pikas o pikas nga nasod. Unya, kini ni ang, mo ni akong giingon, bisay kay ta mahigala dirig impeachment mga kaigalang hisgutanan, ambot og di baka mausab ang dagan ani unya sa 20th Congress na, kay para nako dakin tanawa, kini dako man nga angay tutukan sa gobyerno. Kay reality bikes man yun. Saka na ang presyo sa gasolina ha? Crudo. Unya, ang plitihan may gala mo increase ng piso. Tungod kay problema man ta ini sa supply sa gasolina, supply sa crudo, kaya nag-away man ang duha ka nasod dito. So, apektahan ang supply. Unya, gawas ana, kining mga OFWs na to dito sa Israel o Iran, mamauli, asa magtagtrabaho ihatag nila. Mao na dakong problema ang atubangonon sa gobyerno. Ang kagutom, mao na dakong problema. Mupadayon ba ang gobyerno sa pag-tanaw ang problema, pagtubag ang problema, or ang kanina gapong impeachment ni Sara Duterte mo ay atong atubangon? Straight to the point. Mabisita, bahala na gira ng Iran o Israel diha. Dili kita direkta nga naapitaran kay wa may layo raman na nato. Di man na matugpan ng missile sa ato, sila raman dito mahigala. Pero ang indirect effect, sama sa gasolina, sama sa crudo, ekonomiya may epektuan eh. O unya ang mga OFWs na to, imagine ka ng Israel doon ay 30,000 kapin ka mga Pilipino nga nanarbaho diha. Straight to the point. Unya, kining Iran doon na mahigalay 1,000 kapin ka mga Pilipino nga nanarbaho diha. Ato siguro sa way contacts JP Lao, wa pa mo tubag. Kaya ito na timingan mahigala nga 2 aron dito kay nag-pilgrimage siguro na sila. Doon na po iban nga nangadto mahigala kay kanana ang doon ay studies ba. Muna ako nakaadto mo ko ng Israel, akong giingon nga
advice ako sa uban ay sa mong adto-adto ro mga panahon na. Kay mo lagi na o pala gini mahuman ng ilang tensyonado kay na lugar ha. Sige, atong standby ba, atong check ko nos JP Lao basi atong ma-interview. Standby lang. Humalamang pipila ka mga pahinomdom sa Nestor. Straight to the point. Si JP Lao, ato ning kauban kanadto may Gilas TV5. Nakonsehal ni ron sa kuan dito sa Santa Fe, Bantayan Island. Na timing to sa Israel. May gini kinakatabok na sa asa masaron na sa Egypt. Egypt no? Kay kini kong Israel may gala pag adto nako kanadto na kinumdum ko diri may agi sa kuan Qatar, nya from Qatar Jordan. Pagabot sa Jordan nagland trip na mi padong dito sa Israel. Pilgrimage to namo. Kauban ako sa Tatay Dudong Limchua ug Nanay Dayan. Og si Father Dondon Aquino. Good morning diha Father, no? Unya gikan dito sa Israel, lahos mi to sa Egypt. Kay dito man po sa Egypt mahigala naman po yung mga apil mo sa Stories Bible po ng Egypt. Kana ganing Mount Sinai naman na sa Egypt na mahigala nga area. So mo na nga nakasaka ko ng Mount Sinai sad. Nya kinini ang daghay magpilgrimage dito labi na mga Kristiyano kay kanang lugar ago duha mga Christian ug Muslim ngadto mga higala kay naman pud ang balaang lugar nila diha ug maghisgot kag Muslim ikaduha nga balaang lugar na kay pinakabalaan nila kana mang Mecca diri sa Saudi Arabia. Na pud sa Jerusalem ang ila pong giila nga balaan sad. Unya arikas mga Kristiyano samot nas mga Kristiyano kay tungod mao nang area diha nga naa diha mahigala nagtubo diha ang Bible basa kag Bible na ginatanan diha mahigala sa Israel. Unya ang atong Ginoong Hesukristo katong mga lugar mahigala nga iya naadtuan gi-preserve na. Ang Catholic Church may nag-preserve na dito. Doon na po yung mga kinini ang Roman Catholic Church o doon na po mga higalay Orthodox nga naka-preserve na dito. So kini sa si kuan po JP nagpilgrimage sila dito sa Egypt ug Israel. Pero wa na sila kalahos Egypt na sila. Wa na sila kalahos dito sa Sud. Okay. Kaya stranded na sila sa Egypt. Di una lag adto na Mount Sinai. Oh my ganit kay ila adto wa sa kuan na. Kay dire pwede makali kaagi sa Egypt, sud ka sa Israel, adto ka gawas Jordan. Pero wa na la kalahos. Ang amo sa una dili mi agis Jordan, kay naman ang Jordan River sad. Naman po yung mga balaang places diha, no? Sud ka dito mga higala sa Israel. Ato na dito ang mga atuanan gyud para pilgrimage. Gawas ka na sa Egypt sad. Mo nay kasagaran. Okay. So kinini ang mulag na tuog pa siguro sa kuan kay wa pa man lahi may ilang oras ito ron. Nabati na buto-buto day. Liman ka ng kuan gano kanagong missile ko nang naa. Okay. So advance tag 5 hours. So katong Biyernes, asa man to Biyernes adong ato si pakita dong una na to ikon si kanang si kinini ang JP Lao. Ang katong pag-attack sa Israel padong sa Iran. Asa man una ko to dong para anaayos chronology event. Mao ni. Ang Iran sige be paminaw na to nanay audio. Pag-attack ni. Murag na nga tagak ang mga bulalakaw sa taas. Ang ilang gitira kini mga nuclear facilities sa Iran, no? So ni anang Biyernes, Friday the 13th. Grabe buto-buto eh. Dinagko na ila dito may gala kay kuan man eh. Mga missiles man eh, hindi pa gamit. Nitubag pod mahigalang Iran pagka kuan na? Gitubag pod lang Israel, bombahan. Kay gibombahan sa Israel. Ibawas po silang ang Iran, ibawas po sa Israel. Nasagang sa Iron Dome sa Israel, pero ang uban nakalusot yun. Okay. Biha eh. Mo ni ang binakbakay dito, tali sa Israel o Iran. אני בהלם. יו. Sumutago sa bomb shelter. אני fucking בשוק. Moni. Sugato na sa ilang mga Iron Dome.
Mura na ginigduwa, may galas computer lekin. O Counter-Strike pa, nana. Sugaton ang may cell sa babaw para adto ra kabuto dito. Ang problema, wa masugatanan, kaya na gyud nakalusot. Okay. So ang update sa pagkakaroon, ang update sa pagkakaroon mahigala dunay 639 ka mga tao sa Iran ang nangamatay na sukad atong Biyernes. Samtang ang Israel dunay 24 ka buok ang namatay unya dunay 271 nga nangaangol. Dunay usa ka Pilipino day gani nga naapil og kaangol, ha? Dito mahigala sa nasod sa Israel. Mo ni ang kwanon mga panghitabo dito. Ug unya ang ato mga Filipinos nga tuwa sa Israel nang uban nila ni padayag na nga gusto mo pauli sa Pilipinas kay laliman ka ba ining matugpahan ka na ni Store? Ha? Labi na ang kontra Iran, napoy daghang bala ang Iran. So Israel po doon daghang bala, ang Iran po doon na. Oh, tagrabihang kuan oy muralag mga bulalakaw nga tagak sa taas. Oh. Unsa may gisultin JP law kay naman to message niya. Ang message ang kuno ato paminawon be kay murag wa pa di ta ka maka-live interview on JP. Konsehal ni sa karon sa Kuandan Bantayan. Santa Fe. Mao na iyang kuan be ato paminawon kuno. Paminawan sa DYHP sa IFM ug ato ang mga viewers sa ilang Facebook broadcast. Niabot dinhi sa Cairo, Egypt ni adtong June 11 unya apilta sa pilgrimage nga naa dinhi karon atong kauban pare, mga prayer group, mga magtiayon niya. Ang amo gyud untang pagabaybayon gyud unta mao to ang journey ni Jesus gikan sa Old Testament to the New Testament. So gikan sa Cairo, Egypt, going to Israel, and then sa Jordan, unya katong mga cultural places pud amo apil gi-visit apil ang Pyramid of Egypt unya kining Petra unta sa Jordan. Wala gyud ta mag-expect nga mao ni ang ato ang dangatan karon kay ako personally every election second term naman ni siya nako ato gyud ang isaad nga kung makadaog kita every election maanhi gid kita. That's why katong atong last 2022 paguman sa election din hita nya karon atong gikalipay nga naa na sabta kay ako magiging personal nga ihatod ang pagpasalamat sa Holy Land. O niya kining apan lahi ang plano sa Ginoo ni adto mi sa Dahab sa Mount Sinai ngadto ang boundary sa Egypt ug sa Israel sa amo ang gistihan naghuwat mi didtog mga 2 nights unta 1 night ra unta apan among gihuwat kay nagpasalig man to nga maka-cross ra mi sa Israel pero pag second day na ngadto na gyud nagagrabe ang tension kaya amo unta atong buhaton moagi ra mi ngadto sa tunnel gikan sa Dahab paingon sa Israel apan wala naman mi gitugutan so gikan sa Dahab nibalik na pud mig biyahe paingon na diri sa Cairo, Egypt bali 7 hours na mo nga biyahe so naa mi dinhi karon take shelter sa Cairo, Egypt og ang amo ang tour operator ang UHX uban ang ilahang local partner dinhi nga kining tour naghimo na lamig itinerary nga naara dinhi sa Egypt apan for the meantime gi-advise lang mi nga dili mi may mugawas nga camera. We will go out with the group kay gani katong pag-adto nato ngadto sa Mount Sinai if I may share sa atong pagsaka ngadto sa bukid uban with the group makita gyud nato ang mga nanglupad nga mga missile nagi defuse sub na intercept sub sa dome sa kaning Israel nga while padung mi rito nagbuto-buto pero dili madungog ang buto pero ang flashes of lights lang daghan kaayo kuyaw gyud apan atong gisalig sa ato ang labaw makagagahom. So ang amuha unta originally kay mobalik unta mi sa Philippines on June 24 adto na unta mi manukad sa Amman Airport. However i-close naman ang mga airport sa Jordan, sa Israel, sa Amman unya maotong nagkuha pa mig ticket ni hangyo mi nga maka uli din mi sa Philippines as soon as possible kay bawing unsa nakakuyaw dinhi ang amo dagang giampo lang gyud karon with the group nga dili unta mag-close ang airport sa Cairo, Egypt because this is our only way to go back to the Philippines og karon murag congested ang mga flight daghan kaayo fully booked pirmi ang mga pasahero kay as you all know
kuan sarado naman ang Israel, ang Jordan, ang Amman. So diri na tanan sa Cairo mugawas paingon sa asa nga mga destinasyon pabalik sa mga lugar labi na katong mga turista. So as to our ticket pabalik i-coordinate pa sa amo ang UHX unta hopefully maka-confirm na gid sila nga makakuha ni og date as soonest gyud nga aron makabalik na sa Philippines. Hindi lang ma-feel lang gyud nimo ang presensya sa kagubot kay halos iglakaw ninyo daghan kay mga checkpoint anywhere pero mindot lang gyud pud kuno kay in that way mas gipahingusgan pa ang amo ang security dinhi. Wa tay laing giampo makaulit lang gyud nya sa among papamilya dinha sa Pilipinas di lang mabalaka kay everything is still under control. Nagsalig lang gyud mi sa amo sa to ang labang makagagahom. Daghan kayong salamat. Okay, mo to si JP Mahigala. Wa sila kasuod pa rin sa Israel gyud sa kwan lang. Mount Sinai, no? Okay, na sakay-sakay kaning camel, ha? Muning camel na Nestor kasakay ko na dito kay kinahanglan masagay di man ka magsilbing baktas ang gikan sa Mount Sinai nga kwan. Aron nga dili kay ka makakuan, medyo kapoy gyud. Sakay camel. Oh. So padung sa dito, iyang ilang tirada day gikan sa Egypt padung sa Israel adto lusot Jordan. Balito sa amo kay gikan sa Jordan padung Israel lusot sa Egypt. Okay. So pero believe sa ko nila bisag nagkagubot dito mo adto lang gyapon sila. Namang kan kay mga pilgrimage ba total kamanta na. Pero sige magong bombardiyo pa dito na may bisan wa pa ni ang Iran. Hinuon ang Israel magod murag safety man kagtuwa ka sa Israel kay nama sa Iron Dome. Kanang missile may galang itira sa Israel. Mura ra ko nagduwa nga counter strike dekin. Naras computer murag work from home lang ba? Kanina mo tira dong ang missile nga naa dito sugato na sa ilang Iron Dome. Inigsugat sa Iron Dome adto na butos taas. So dili mga higala matugpa sa yuta. Ang problema lang aning tungod sa kadaghan, pila gaw kabukibuhi ang missile sa Iran day mga 400 missiles ang gibuhian mahigala padong dito sa Tel Aviv ug uban pa mga lugar sa Israel. Di kuan gyud inigsugat ana mahigala tos taas ang mabuto mo na nga ang mga tao sad mo sud ka sa bomb shelter aron safety ka. Kay bisan pag mobuto sa taas ng bomba ni store, mga tagak lang tipaka. Nanog naa ka sa ubos. Limang ka kini no? Asama to pamenyaon kuno ang audio ni dong. Kuyaw man ni gauwan man dito mga kagilaan. Kano? Oh? Sus Ginoo ko. Murag mga bulalakaw 400 missiles ang gifire sa Iran padong sa Israel. Og 100 nga drones. Mo na nakapatay pero wa pa ni masagang sa Iron Dome daghang patay ani. Nagi mo sipiat oy, hindi masagang. Mga guba ng gira eh. Mao ni ang syudad dito mga kagalaan sa Tel Aviv indegen. Kaya ang kapital ko sa Israel mahigala kanang Tel Aviv mo na ilang kapital kani adto karon gibalhin nas Jerusalem. Pero ang ilang mga higala mga offices to pagyapon dito. O uban pa mahigala mga business to dito. Kini Israel more on historical ang iyang Jerusalem nga kapital. Limang ka na Okay na, Shirena. Sa Israel na yung Shiren. זה היציאה עדי. וואי, זה נראה כמו זיקוקים. וואו, איזה יופי. אמא, לב, אמא. יפה.
Grabe ha mga kaigalaan, no? Oh? Di man ka na di ka mo kuha, Nestor? Kaguba mga syudad na yung nani. Okay. Mura lang tagatan ang fireworks mga sukitig paminaw. Barag fireworks display lang, ha? No. Yo, אני בהלם. Kuyawa, eh. אני בהלם. Yo. אני בשוק. So ilang gitira kining Tel Aviv, ang Haifa, ang Jerusalem, may gitira sa Iran. Pero nasagang ni silang Iron Dome, ang uban lang wa masagang. Mo nang patya ng Israel og 24 ka mga tao o dunay 271 ka mga tao nga angol. Ang problema, ang Iran, inigtira sa Iran dahil wa may sagang ang Iran. Wa may sa Iron Dome, di daghang patay sila. 639 ka mga tao ang namatay didto sa Iran. Straight to the point. Ala, siging bombardiyo mga sukitig paminaw. Muna si Trump miingon nga pasulindiro na ng Iran, way mga kondisyones. Di man sa surrender ng Iran. Pero pag ingon ni Trump mahigala nga mo hawa na ng mga tao diha sa Tehran, kanang Tehran mauna ang kapital pod sa Iran. Ha? Pag ingon niya hawa na mo diha sa Tehran, ang mga tao lang iyahay og panagan. So may adto sa mga safety nga lugar layo sa ilang kapital nga Tehran. Okay. Na ang problema na ron ang mga Pilipino mga higala nga tuwa dito, even sa Iran ha, nga nasay mga gasolina dito day, ang ilang mga sakyanan dito di nakadagan kay tungod sa sitwasyon. Oh, ang uban nga makadagan pa mo nang traffic kayo ang kalsada sa Tehran, kay mga tao naglumba pud og iyahay og kwan. Kay Israel man gud og mo attack ang Israel, mo kwan sila mo announce sila nga hawa mo diha kay mo attack me. Only military installations. Ang Iran kumubaos, baos man gyud. Mo nang siguro na pugsagang sa Israel. Si Trump mga higala, wa pa nagsige paghuna-huna ron og moapil ba sa dihi. Straight to the point. Pero nihatag nag-warning. Ha? To sugaton ko sa taas. Pag ingon ni Trump nga pasulindiro na ng Iran, tungod man guni ang problema nila mahigala dunay conflict tungod ining pagpanggama og nuclear. Ha? Nagduda ang US, nagduda ang ubang kanasuran og nga kining Iran dunay nuclear nga mga kalihukan, nuclear bombs ang ilang gipanghimo sa ilang mga nuclear facilities dito. Perti trafika sa kwanday. Iyahay mga civilians og kwan. Murag og nahimong parkinganan ang kalsada. Iyahay may galag palayo sa syudad sa Tehran kay may warning man mahigala nga hawa mo diha. Sa pilti ka traffic ayo ang kalsada sa Tehran. Kaya mga tao naglumba o biya sa maong syudad aron moadto sa mas safety nga lugar. Now, unsa man ning problema dai nila diha mga sukitig paminaw, dugay na ning nga problema actually. More than 40 years na kining problemaha mga kaigalaan. Onya karon nabalik ni mga higala kining maong problema. Actually sige na ni last year pa nagbinumbahay na ni ang Iran o ang Israel. O dili sama karon ka grabe ang ilang binakbakay sa pagkakaroon, no? Mas kuan gyud ron, mas grabe ang gipangbuhian nila nga mga bomba. Onya, ang ilang magud ang latos ining ilang ballistic missiles, no? Makuyawan maguka kay kini mga higalang mga tao sa Iran, labi pa mga Filipino gusto na mamauli. Ang dito po sa Israel, gusto na po mamauli. Kay lima ka nag-uwa nag-missiles, Nestor? Ang problema na karon kay kini mga silingan nga mga lugar nangakuyawan masad kay nagpalupad og missile gikan sa Iran padung dito sa Israel mga 2,000 kilometers na more or less. Delikado man na moagi gud sa airspace, moagi sa airspace sa Iraq, Jordan, moagi diha mga higala. Una pa moabot dito sa og mutira ang Iran, tanawon tong mapa ha. Og mutira og missile ang Iran padung sa Israel, ang missile mulupad na moagi sa Iraq, moagi sa Jordan, moagi sa West Bank. Mo nay problema da Nestor. Ha? Moagi anang mga lugar. So kung ikaw mo ina sa Iraq o kining sa Jordan, kuyawan kagyan ba sig tagak ni sa ato inon ning kalakihan tipaka. Ha? So mo nay nahitabo mga sukin tig paminaw. Mobaos po ng Israel ngadto sa Iran, mausad.
Mura ba og kanang magbinumbahay mog missile sa maapil mi namang lupad na diya sa mong airspace. Straight to the point. Wa pay nakabadlong ano nila sa pagkakaron. Ala sige na ron og binakbakay, na. Now, ang hitabo niini mga higala, kining Iran dili mo ila sa Israel nga ilang amigo kay ila ning kontra mga kaigsunan para nila mura og sagol gyapon sa relihiyon ni day. Nga di nila gusto may galang ilho ning Israel mga kaigalaan, no? Pero sa unang panahon, kung hinumdo mo nagira ang Iran ug Iraq, pagira sa Iran ug Iraq mga sukid tigpaminaw, at that time, ang Israel di asa side sa Iran. Unya, wa naman kay katumungong naghatag og threat kan adto kana magod si Saddam Hussein sa Iraq. Patay naman Saddam. Karon ang Iran may naghatag og threat. Unya, pag-monitor mga kagalaan sa nuclear kinini ang kuan, International Atomic Energy Agency. Ilang gi-monitor mga higala kining IAEA kay sila man maoy in charge pag-monitor sa nasod niya dili mo maghimog mga nuclear bombs diha. Di mo pwede ana mga weapons of mass destruction. Ang Iran matud pa dili mo cooperate. Straight to the point. So, nagduda sila nga kining Iran ang gama nig mga nuclear weapons, nuclear bombs. Unya niadtong buwan sa April, doon na negotiations, doon na sila mga talks naghimo ang Iran o ang US nga dili lagi mo manghimo na ng nuclear bombs. Kaya kinigod maghigalang mga dagkong kanasuran kung atong tan-awon ang UN mga higala, ang United Nation para ba nga dunay kalinaw sa kalibutan na sila mga lagda din nga gidili gyud ng mga nuclear kana ba mga bomba ba nga murag astang uk-uk mga higala mamatay. Straight to the point. Kaya nahitabo naman na kaniadto katubit ang Japan nga gibuhian og atomic bomb sa US. Ang Nagasaki ug Hiroshima nagunob gyud ang syudad. Perting pagka gubaa. Mo na di na pwede karon. Pero kini mga nasod mga higalang dagko gyud. Wa may mobadlong ani nila. Kining 5 permanent members sa United Nations Security Council, kana sila sila mga armas ana. Kana ba prangka-prangka balang pagkaistorya. Pero di sa mosugot nga naa sila mga armas dayken, di sa mosugot nga kining mga gagmay-gagmay nasod baghimo sa mog inyo, ha? Kay makahatag mog threat. Ang duna mga higalay mga nuclear gyud nga mga kuan gyud. Kining US na man sila ana. Kanang Russia naa. Mo nay kuyaw kanang mga dagkong nasod na og mao nay mo arte, ha? Ang China naa sila. UK naa. Kanang France naa na. Bisa kining Israel mahigala gituuhan man ning naa. Pagka may gamay lang nga nasod, daghan man mga scientist po ng Israel, daghan mga inventors nga naa diha. So, di sa mosugot nga ang ubang nasod naa pod. So kining Iran, kining North Korea, murag naa ning North Korea, tanawag ko ng ilang presidente mga higala, amigo ra ba ka na ni kuan? Russian President Vladimir Putin. Naghimo po ng North Korea. Mo na ilang badlongon, ang ilang presidente di po nung pabadlong. Unya, nakaamigo man sa Iran. Kini mga higa, nakaamigo sa Russia. Kining Iran, amigo po ni sa Russia. Ang ato lang ni pahinaot nga dili mo escalate gyud ang gira. Kung kana lang magira na dihang Iran o Israel, nga kamukamo lang, walay labanay ning uban, na dili mo escalate. So karon, ang Iran mga sukid tigpaminaw, sige pa nagbombardiyo sa Israel hantod ron, sumad na karon. Nyadto milabay nga Biyernes, motoy unang pagbombardiyo, og hangtod karon mga kaigalaan. Ni ana mahigala ang padayon nga pagbombardiyo sad mga higala hangtod ng mga adlaw. So ang problema ani kini mga OFWs ato asa man ato naibutang another ni nga manginahanglan og pagtagad sa atong panggobyerno sa Pilipinas. Okay. Dunay mga 150 ka mga OFWs
nga ni padayag nang mauli mi. Kay kuyo-kuyo manistor. Ang uban maingon nga di lang sa mi mauli kay ug mauli mi sa Pilipinas tuloy imong kontra. Ang pamahaw paniudto panihapon, ha? Manang dunay OFW sidto mahigala sa Israel nga okay lang may sa dire. Bahala na lang magkinaunsa. Ha? So muna ang direkta mahigala ang kwan. So sa monitoring miingon ang mi-declare man gud ni mahigala ang ubang mga nasod nagdudam gyud sila. Ang Global Nuclear Watchdog nga kining IAEA kining International Atomic Energy Agency dili sa kumbinsido nga kining Iran wa ni mo tug-an tinuod ba di na naa ba mo'y nuclear din ha nasa mga pangutana nasa investigation nasa mahigalay gustong susihon dili mo sugot pud ang Iran so ni sekreto lang na sila dito himog bomba ni ila nagduda man ang International Watchdog kay ngano di man mo cooperate ang Iran nan kung dunay nuclear nga gipanghimo ng Iran ang direktang threatened ana ang Israel. Straight to the point. Kaya sila may kontra. Mo ng Israel, interesado gyud kayo nga pakgangon ang Iran aron dili magkapadayon o panghimo anang mga nuclear weapons. Straight to the point. O pangutanon nimo mahigalang Iran maingon lang nga naa may nuclear pero dili ni pangbomba. Para ni sa civilian lang ni nga kwan gamit. Ha? Dili ni ingon nga gamiton sa kwan. Alang ni sa civilian purposes lang. Na nuclear. Pero ang monitoring mga higala sa International Watchdog, nakuyawan sila tungod kay ang level, ang percentage, matod pa sa chemical nga gigamit nila ining Iran, pang bomba man yun. So dili man ni pang civilian ilang gihimo day. Naghimo ni bomba. Muna nga ilang gusto nga mo-cooperate, ang ilan di man sa mo-cooperate, muna magtago-tago. So, kinsa may pinaka-interesado ini, ang US interesado sila nga pakgangon ang Iran, pero mas interesado yung Israel. Kay kini mong Iran, iya man ning gisugo ning Hamas, kanang Hamas nga nagkikontra sa Israel, actually, di man ang magsilbing Hamas ug way support gikan sa Iran. Kay kanang Hamas may gala na sa Gaza, kanang ila, terorista na sila nga grupo lang yun. Pero moingon ka mga higala og matawag nato mga kigalaang makigsukol sa og kanang face to face nga gira sa Israel di sa magsilbi. So ang ilang mga kigalan mo guerrilla tactics ang ilang gihimo. Pero ang nagsupport nila Iran, manang suko ng Israel ana. Karon sila na ginagubat. Kay nganong mag-proxy war man. Alkansing Israel mahigala nga sila mo gira sa Hamas nga gisugo ra pod mga kagalaan sa kwan Iran. So 5 ka fronts kining giatubang ron sa Israel. Di ay Gaza, naa diha ang Hamas sa Gaza. Di ang mga higala Hezbollah sa Lebanon. Di ang mahigalay Houthi sa Yemen. Unya di pa mahigalay lain nga grupo sa Syria ug karon ang Iran. 5 kabok ning kontra sa Israel karon. Straight to the point. Pero bisan kagamay-gamay ining Israel mga higala, gamay pagod sus dako ra kay tang Pilipinas in taon day oy. Kadako ana tong Pilipinas pero sila mosuko sa gira dito. Sukol sa mahigala sa Iran. Akasa basbaos og kwan dito, kumbate. Nanlupad sa kahanginan ay, iyahay lang og kwan. Depende na ro kisay mahot nagbalaan o mahotdan og kana na ang suporta mahigala sa ilang Iron Dome. Ang Amerika, interesado yung Amerika sa tani. Talaga kung imo ikumpara sa mapa mahigala ka ng Israel kumpara sa Iran kadayo ang diferensya dakin. Straight to the point. Pero ang Israel mahigala mo sukol gyud. Land area sa Israel mga kaigalaan gamay ra gyud. Og imo ikumparar mahigala sa Iran. Moral ng Israel may galag. Sus. Pero grabiha. Sakto ginoon sa mga armas po noon. Kining Israel o gira sa Iran day. Bisa pag moingon nga ang US naa sa likod sa Israel. Wa man mo apil ang US pas pagkakaron. Pero matod pa doon na may mga suporta. Ang US may gala sa Israel.
Kay kini pong Iran mahigala doon po ni mga suporta sa ubang mga kanasuran. So sila lay maggubat din ha. Pero kini kong Iran mahigala tan-aw nako kini Israel pag gani murag ila ning gi analyze pod pagmaayo nga ni attack sila karon, ka-afford na sa mo attack sa Iran karon kay presidente mahigala Donald Trump na. Straight to the point. Si Donald Trump daan po ni suko mahigala sa Iran. In fact kato si Soleimani sa una bitaw, isa man nagtira ato drone attack. Ang gigamit mahigala tirahag drone to si Soleimani kaysa man nagbira ato si Trump. Kay nga naman mauman tong tawhana mahigala nga maghatag og kwan. Mauman toy commander nila dito mo naghatag og kanang og dito mga pakgang tong tawhana delikado man. Si Trump ay nagkuha ato. Mo na pag naog sa airport mga kaigalaan, sakay sila mga sakyanan, gitirahan to drone ray nagtira, ha? Tanaw na kung Israel ilan ni gibana-bana nga mo sukol sa Iran kay labon ang presidente sa Amerika si Trump. Medyo pabor man si Trump sa Israel. Kay kang presidente sa Amerika si Barack paday o dili magsilbi ni. Straight to the point. Kay si Barack Obama mga kaigsunan medyo dapig ba sa Iran. Ang US dili na madapig sa Iran but ang ilang president ba? Tapos Barack lahi man sa tog timplada sa iyang utok. Ang Israel kung imong tanawon ang land area is only 22 square kilometers. Timan ina kagamay. Ang Pilipinas ha, timan kapila pilo-piloon ang Israel sa atong gidakon sa Pilipinas. Ang Pilipinas gud natay mga 300 square kilometers. Wara ka kumaingking ang land area lang. Pero maghisgot kag capacity, military capacity, grabe gyud ang Israel hinoon. Ang Iran mahigalas kadako sa Iran day 1.6 square kilometers in ana na kadako. Straight to the point. Manang tanawang mapa og imong tanawon ang mapa unsa kadako mahigala ang land area sa Iran 1.6 million square kilometers na. Ikumpara nimo sa Israel mga higala nga 22,000 kapin lang ka square kilometers. Pero nakaako pagsukol mga higala ining Iran. Kaya mas grabe man sa ilang mga kuwan noon, ilang mga military capability sa Israel mga sukin tigpaminaw. O mo ning mga panghitabo dito. So patay mahigala, mas daghang patay ang Iran. Pero mao lagi na ang mga Pilipino nga tuwa dito, mas daghang pang Pilipino nga tuwa sa Israel. Kay 30,000 ka mga Pilipino gud kapin. Pero pag tan-aw nila nga nisipyat ng Iron Dome, di mo gud mo ma-expect day nga mo masagang tanan. No? Dako nga percentage nga nasagang nila dito ra sa taas ang buto. Tanaw ko kanino. Nang kuan ni dong kana na ang nabay audio ni dong. Kana padong mura lag mga bulalakaw, mura lag tan-aw fireworks. Sus Ginoo ko sugato na dito sa taas. Mura lag fireworks. Mura lag fireworks display. Supersonic missile. Gikan sa Iran, ang uban nitugpag dito sa Haifa. Sus Ginoo ko. Grabing damage. Naas kawanangan. O ikaw may military nga operator dito sa ilang kwan, Iron Dome. Mura na niya duwa dito computer day. Counter Strike ba? Kanang makita nila nang mulupad gikan sa taas. Nga padung tugpa na sa kini ang Israel. Ilan ang sugaton dito bumbasad kanang Iron Dome. Mo na mo sugat magnetic pa na. Sumumagnet na ito sa taas, mo nang dakong percentage ka maigo gid siya kay magnetic man. Ang problema lang doon ay giuban mo sipyat. Dili ba masagang tanan? Igtug pa sayo ta, buto gid bomba ko na. Pero panalitag to sa taas, maigo. Mabuto dito, bubinta-bintaha lang. Pero kana mga tipaka, mga tagak, hait man na, matagakan ka ni store, disgrasya kayo gihapon. Mo nang sud kayo dito sa
ilang bomb shelter. So karon mga Pilipino dito tan-awon lang mura magkuyaw naman ning kalakiha nga kuan man. Mauli tas Pilipinas oy. Ha? O tama mo ni. Okay. So man ni mahigala ato lang ning sundan, no? O kay kinini ang kuan man. May buntag nimo Attorney GT Vince, ha? Nga kanunay naminaw sa Tuntulamanon unya kinini ang may buntag sa mga kuan diha. Ha? Ang tanan nga mga naa diha sa kang Nanay Tinay Karinderya. Dapit sa may MCWD building nga sipa kayo ang atong nga Tulamanon. Good morning nga tanan diha. Okay, standby sa mahigala to sa tagapagtagad ang atong mga winners sa mga orasa. Ha? Ato lang dugangan o discuss mahigala kinitabo sa Iran o sa Israel. Actually, dugay na ng ilang conflict ha. 40 years kapi na ng ilang conflict. Katong ilang kontra nga Hamas. Gamay ra to ilang kontra nga Hamas sa Israel. Kaya katong Hamas sinugo ra to sa Iran. Pero imo subayon jud inday ken tan-awon nimo ang history ani nila. Doon na ni capacity ang Iran mahigala nga sa pagkakaroon kay ang nagkaamong pud ini mga kagilang katos Barack Obama manday. Katos Barack Obama gitagaan nig pila ka $1 million ang Iran isip bayad sa una padugay na to nga wa na ma sitol ng problema ha. Gi-release ni Barack ang kwartang daghan padung dito sa Iran. Di daghang kwartang Iran. So kung si Barack Obama may presidente ron, dili siguro buhaton sa Israel dahil kay kuyaw mo to si Barack at tuman mo laban sa Iran. Sa mga presidente sa Amerika, ang kanang US laban sa Israel. Pero sa mga presidente sa Amerika, kadto si Barack Ramo ay mulaban nila dito pikas. Kay si Biden, laban man sa Israel, labaw pa si Trump. O kadto mga presidente sa una pa, kay kining Amerika, mo'y pinakauna nga nasod nga ni-recognize sa Israel. Pag-declare may gala nga Israel usa na ka state, sa tanan nga kanasuran sa buong kalibutan, ang Amerika may unang ni-recognize. Una, unya alas 10 kanto sa 12, ang Straight to the Point Evening Edition naman ni kasamang Benji Tanghian. Ako si kasamang Rufil Fernandez Banyok, panamilit kaninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Diyos, mayong buntag Pilipinas, tatak, RMN. Inyong nakasama ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point.